Mayong hapon, mga igsuon sa Ginoo. Milabay na ang maong Kwaresma ug nasayran nato nga karaghanan sa atong mga kababayang Pilipino nagyod ang ilang pagpenitensya, kalanlaing pagpenitensya, ang dili pagkaon og karne, ang dili pagkaon og mga baboy, ang pagpalansang sa krus, ang pagpasan og mga bugat, pagpasakit sa ilang kaugalingon, ang pag samad-samad sa ilang kaugalingon kay tungod sila nagdahom nga pinaagi nining ilang gibuhat nga sa ilang pagunahon maunay kinamaayuhang buhat nga alang ikahalad nila sa Ginoo aron sila pagaluwason. Nga namang gibuhat man nila ni Megzoon. Tungod pinasikad sa Biblia ang kaluwasan iyano ra kayo, simple lang kayo, sayon ra kayo. Kung sa may kaluwasan, ang kaluwasan sumala sa sugo sa Dios mao ang pagtuo kang Hesukristo lamang. Wa tay laing pagabuhaton kundili ang usalig kaniya sa iyang gibuhat sa krus o sa iyang pagkadiyos. Apan ang uban dili makadawat nining simple yano sayon nga pamaagi sa Dios. Mas gusto nila nga mutabok og pito ka dagat. Mas gusto nilang musaka og napulo ka bukid. Mas gusto nila nga mo tamak diha sa usa ka kilometrong bildo og sa mga huhigda sa mga lansang kay tungod sa ilang pagtuo pinaagi sa ilang pagpakasakit sa ilang kaugalingon makaangkon sila kinabuhi. Bililhon kaayo ang kaluwasan. Mao nang dili gyud sila makadawat ng pamaagi sa Dios mao ang pagsalig lamang sa ibugtong naanan. Mao nang daghang mga relihiyon, daghang mga binuhatang mga maayo, daghan kaayo ang mga kalain-laing mga abuloy kay tungod nagtuo sila pinaagi na maangko nilang kaluwasan. Sayon ra kayong kaluwasan sumala sa balang kasulatan nga gisulti gisugo sa Ginoo. Apan kining kaluwasan nga simple lang igsuon, simple lang kayo. Dili ni magpabilin diha sa iyang pagkasimple lamang diha nga maingon ka mituo ko luwas na ko bisag unsay magkahinagbo ay tabo ning kalibutan. Dili. Ang atong kaluwasan nga simpleng gidawat nato pinaagis pagto kinahanglan kini mulig-on. Kay kun way paglig-on taphawra ang imong pagsalig sa kaluwasan. Kinahanglan mulig-on kini. Og kini mulig-on lamang pinaagi sa pulong usab sa Dios. Mao na nga kinahanglan natong tun-an kining maong pulong sa Dios. Kay ang kamatuoran mo'y makahatag ka natong kalig-on sa atong pagtuo o kanang kamatuoran mo'y makapahigawas ka nato sa tanang mga kasaypanan ng mga tinuuhan nining kalibutan. So karong hapon na maigsuon, magsugod ta sa pagtuon sa aklat o sa libro ni San Pedro, First Peter, o sa kabubuton o by God's grace, ato kining mahuman, kining series about the book of Peter. Mao kini ang kahibulungang kamatuoran sa kaluwasan. So karong adlaw maigsuon magsugod ta nga atong basahon ang first chapter. Chapter 1 verses 1 to 12. O kining verses 1 to 12 ato kining tunga-tungaon sa pipila ka parte aron masabtan nato ang kahibulungan kamatuoran sa kaluwasan. Atong pagabasahon may igsuon sugod ta ni ining atong pagtuon bahin sa simple, yano ug sayon na kaluwasan apan kinahanglan mamalig-on pinaagi sa paghamtong nato sa kamatuoran. Mao kini ang bersikulo 1 nagaingon, si Pedro apostol ni Jesucristo nga gipili sumala sa nibaluan ng daan sa Dios
ngamahan o gibalaan sa Espiritu aron mahimong masinugtanon kang Kristo Jesus o kang Hesus Kristo o masinabligan sa iyang dugo. Dalaygon ang Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesus Kristo tungod sa iyang dakong kaluoy kita iyang gianak pag-usab ngadto sa usa ka buhing paglaom pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesus Kristo gikan sa mga patay. O ngadto sa usa ka panulundon nga dili madunot, dili mabuling, dili malaos. Ginatipigan didto sa langit alang kaninyo nga mga ginabantayan sa gahom sa Dios pinaagi sa pagtuo alang sa kaluwasan nga andam na aron ikapadayag unya sa kinaulihaang panahon. Kiniga kalipay ninyong dako bisan tuod nga karon inyong pagaantuson sa makadiyot ang nagkalanlaing mga pagsulay aron ang pagkatinuod sa inyong pagtuo nga labi pang bililhon kaysa bulawan nga ginasulayan pinaagig kalayo bisan tuod kinig madugta ra musangpot ngadto sa pagdalayig og paghimaya og pagpasidungog kaninyo inig padayag na unya kang Hesus Kristo. Bisan tuod, wala kamo makakita kaniya. Kamo nagahigugma kaniya. Og busa pa nga karon dili kamo makakita kaniya, kamo nagasalig kaniya og nagakalipay sa labihan gayud ni anang dili ka asoing kalipay og puno sa himaya. Ingon nga sangputanan sa inyong pagsalig kamo managpakabaton sa kaluwasan sa inyong mga kalag. Nga mga propeta, ang mga propeta nga nagtagana may tungod sa grasya ngay gahatag kaninyo kini sila nangita og pakisusi may tungod ni ining maong kaluwasan. Ilang gisusi kinsang tawhana o unsang panahona ang gipasabot sa Espiritu ni Kristo nga diha kanila sa ilang pagtagna sa mga pag-antos ni Kristo o sa himaya nga mudason diha niini. O kanila ginapadayag o gipadayag nga dili sa ilang kaugalingong kundili kaninyo na nag-alagad. Sila diha sa mga butang nga karon gikapahitabo o gipahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa mayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit. Mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong mga igsoon. Kini, bisan ang mga anghel, nagasudong nangandoy sila. So niining atong gibasa nga bersikulo, mga igsoon. Sa likod sa pagkayano, sa simple, sa atong pagtuo, aron kita maluwas, o tinuod gyud maluwas. Kinahanglan mamalig-on, pinaagi ni kamatuoran nga angay nato masayran. Kay kun dili ta malig-on, inay dali kayo nato mataphaw lang ang atong pagtuo, igo lang sa pagbati ang atong kaluwasan. Kinahanglan ang kaluwasan nato gipasukad diha sa lig-on pundasyong pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios mao kini sinugdanan sa atong pagtuo. Nag-iingon si Hesus Kristo sa John 8:31-32. Si Jesus miingon sa mga Hudyo nga misalig kaniya, mga mituo kaniya. Kung pabilin kamo sa akong pulong, nan, kamo tinuod gayod nga akong mga tinun-an. Og kamo mahibalo sa kamatuoran, og ang kamatuoran magahatag kaninyong kagawasan. Pagka nindot may igsoon, nining maong panaad sa pulong sa Dios, ngang atong liyano simple sayon nga pagtuo nga tinuod nga maluwas. Apan kanang pagtuuha kinahanglan ulig-on pinaagis kamatuoran nga atong pagasayran. Ug niini magsugod ta sa 1 Peter chapter 1 verse 12. Kinahanglan magtubo kita sa atong kaluwasan. Nagaingon ang 1 Peter chapter 2 verse 2, og sama sa mga bata nga bago pang nahimugso, tinguhaan ninyo ang espirituhanong gatas nga walay sambog, lunsay kayo. Pure Word of God. Aron, nga naman,
paninguhaan man nato ang pulong sa Dios nga makabalutas ka matuoran nga naman aron nga pinaagi niini kamo managtubo ngadto sa kaluwasan. So ang pagtuo nga siya naluwas apan ang iyang kaluwasan walay alamag wa magtubo sa kamatuoran kana igo ra sa pagbati nga kaluwasan. Mao na nga ang simple yanog sayon nga kaluwasan dili na igo, kinahanglan mutubo kita, kinahanglan mulambo kita, kinahanglan makabarog kita sa kamatuoran. So dunay upat ka kamatuoran nga makapalig-on sa atong simpleng pagtuo sa kaluwasan. Meaning versikulo 1 ngadto sa 12. Primero, ang kaluwasan plano sa Dios. Na kung simple ka lang mituo sa Dios, o sa may magituuhan. Kinanglan matuuhan mo na si Kristo plano sa Dios. Ikaduha, ang kaluwasan permanente buhat sa Dios. Mao na kanang kamaturo na may makapalig-on ka nato, mao na makapahamtong ka nato. Ikatulo, ang kaluwasan bililhon sa Dios. So kung bililhon kini sa Dios, dili kini kay simple lang muro palit ka lang suka, no? Bililhon na iyang gibuhat nini, na iyang giplano nini. Ikaupat, ang kaluwasan panaad sa Dios. Kung panaad sa Dios, dili ni bakak. Subusa ang tinuod nga pagtuos kaluwasan, tinuod nga kaluwasan, apan kung wala kini magtubo muhangpong mahimong pagbati o makaingon mga tao bakak ang Dios, apan ang Dios dili ko bakak sa iyang panayan. So gawas ni ining mga kamatuoran nga atong masabtan bahin sa atong kaluwasan, taphaw ra ang kaluwasan nimo kung wala ka kay balon ini. Busa igo ra nga ato kining tuuhan og saligan kining kamatuoran na. Walay laing pamaagi sa kaluwasan, apan walay laing makapahamtong kanatos kamatuoran sa atong kaluwasan. Mo ni ang dakong kahibulungan bahin sa atong kaluwasan. Karon, sugdan nato sa primerong kamatuoran. Primerong kahibulungan sa kamatuoran. Doon natay gisulti gani nga upat. Kaluwasan plano sa Dios, kaluwasan permanente sa Dios, kaluwasan bililon sa Dios, kaluwasan panaad sa Dios. Karon, primero, kaluwasan sa kamatuoran kini plano sa Dios. Plano sa Dios. Atong basahon ang versikulo 1 ngadto sa 2, mga igsoon. Makita nato kung giunsa ni pagplano sa Dios. Ambot pasabot kung plano, yan ang gibuhat dito sa wala pay kinutuban, wala pay mga butang ning kalibutan. Mo nay plano sa Dios. Naguna kay balo na siya kung say may tabo, kay balo na siya kung saon niya pagpalihok ang tanan nining kalibutan. Through His common grace and through His creation, magalihok pinaagis providensya, o niya sa providensya, inubanan sa common grace, sa pagkamaayo, ang goodness of God. Atong basahan, Pegson, versikulo 1, ngadto sa 2. Si Pedro, apostol ni Jesucristo, nagipili sumala sa nabaluan ng daan. Predestined, nahibaluan ng daan. Dili kaingon mo, lantaw pa ang Ginoo nga ng atong panahon, gikan sa eternity past mo, lantaw sa ang Ginoo dinhi sa atong kalibutan, kung kinsa ka tumuto, kinsa ka tumusalig, dili. Dito pa lamang sa way kinutuban, giplano na niya ang mga tao ngadto sa kaluwasan ug unsa ilang buhaton. Mao na nga maunay kahibulungan migsoon. Usahay ang atong pagtutaphaw kay wala gyud natin masabting unsay plano sa Dios, unsay decree sa Dios, unsay iyang desisyon ngadto sa eternity. Plano kani. Versikulo 1 atong basahon migsoon. Si Pedro, apostol ni Jesucristo, nga gipili sumala sa nabaluan ng daan sa Dios nga Amahan o gibalaan sa Espiritu aron mahimong masinugtanon kang Jesucristo o na masinabligan sa iyang mga tugo.
sa kayang dugo. So tinuod iyanog yun ang paagi sa Dios pagabot sa kaluwasan. Mo nang daghang gyud di mutuon ini, daghay makaingon nga sayo na ra pud na oy. Mas maayo gyud na natay buhaton. Mas maayo nga masabtan ako nasamad ko kinahanglan mas maayo gyud masabtan ako gigisakit gyud ko aron makasiguro ko nga ako naluwas o giluwas sa Ginoo. Apan ang gusto sa Ginoo mutuon lang kang Kristo. Apan kanang pagtuo dili simpleng pagtuo lang kay kung simpleng pagtuo lang way basihan mahimo lamang nga pagbati. Ang atong pagtuo basis ka matuoran sa iyang pulong nga isaysay alang kanato. Busa mingon si Kristo, utrohon nako Juan 8:31-32, mingon si Kristo sa mga Hudyong misalig kaniya, sa mga tao mo tuo kaniya, kung pabilin ka mo sa akong pulong, pabilin ka mo sa akong pulong nan kamo tinun-an gayod nga akong mga tinunan. Tinuod gayod nga akong mga tinunan. Nga naman, og kamo mahibalo sa kamaturan og ang kamaturan magahatag kaninyo kagawasan. Mo ni tinuod wa igsuon kinahanglan magtubo gyud ta. Kay tungod pinaagi sa atong pagpaminaw bahin sa pulong ni Kristo, anagod mo abot ang tinuod gyud og makapalig-on sa atong pagtuo. Romans 10:17 busa ang pagtuo magaabot gikan sa madungog og ang madungog magaabot pinaagi sa pagwali sa may tungod kang Kristo, dili pinaagi sa mga tradisyon, dili pinaagi sa mga nakita natong mga nagpalansang diya sa krus, kundi dili pinaagi sa may tungod sa pagwali kang Kristo. Wali gyud. Manang sa pinaagi sa pagwali may igsuon, unsa may mahitabo nato? Pagwali sa pulong sa Dios, unsa may mahitabo nato na so naatas pagpaminaw? Ato gumbasahon ang interpretasyon sa Biblia. Primero, ang interpretasyon ning kita nagapaminaw sa pulong sa kuwalis pagpulong sa 1 Pedro 23, 1:23. 1 Peter chapter 1 verse 23 nagaingon, diha sa inyong pagpaminaw sa pulong nga giwali kamo gikaanak pag-usab dili sa binhi nga madunot ra, dili sa pagkatao lang nato dias unod, kundili sa binhi nga walay pagkadunot. Unsa may binhi walay pagkadunot? Ang espiritu pinaagi sa buhi o nagapadayong pulong sa Dios. Ang binhi nga walay pagkadunot ang espiritu kauban sa pulong sa Dios nga imong gipaminawon na sa pagwali kini mo ni mulihok sa imong kasing-kasing. Mo ni mulihok sa imong kasing-kasing o ikaw iga-anak pag-usab sa bag-ong pagkatao. Sumalasap sa giingon ni Santiago 1:18. Sa iyang kaugalingong kabubuton, iya lang yun, sa Espiritu Santo. Kita iyang gipanganak pinaagi sa pulong sa kamatuoran aron kita mga himong ingon sa mga pangunahang bunga sa iyang mga binuhat. Pinaagi sa kabubuton sa espiritu, dili pinaagi sa pagpalansang sa mga tao, sa ilang gibuhat, sa ilang pagsunod sa relasyon sa relihiyon, dili. Pinaagi sa iyang kaugaling kabubuton kita gipanganak pag-usap. Mao na nga sa atong pagpaminaw, musamot og kadaghan kadako kalig-on ang atong pagtuo kay tungod kita ginabag-o diha. So tanawa, ang pagpakatawag usab Titus 3:5. Lihok ni sa espiritu pinaagi sa pulong sa Dios. Nagingon, kita iyang giluwas dili tungod sa mga binuhatan nga nahimo nato sa atong pagkamatarong. Daw pagkamatarong, pero Isaiah 64:6, ang atong pagkamatarong trapo lang na, hugawng trapo. Mo na nga digyud ta diha maluwas. Apan kita iyang giluwas dili tungod sa mga binuhatan nga nahimo nato sa atong pagkamatarong, kundi tungod sa iyang kaluoy sa Dios. Pinaagi sa paghugas sa pagkatao pag-usab og sa pagkabag-o diha sa espiritu. The Holy Spirit bears witness with our spirit that we will become sons of God through the washing of His Word
and we become a new creature. Diha, mga igsoon. Pagpakatao pag-usab, kini plano sa Dios. Dili ni kaingong plano sa mga tao. Dili ni binuhatan sa mga tao. Dili kini buhat sa tao. Busa may tabo ni sa mga taong iyang gitagana from eternity past. Dito pa lamang sa walay kinutuban, giplano sa Dios ang mga tao alang sa kaluwasan. Gitagana kini. O sa takdang panahon, iyang pagkatawgon, ang kanang mga katawhanan nga iyang pagaluwason, pinaagi sa wali sa pulong sa Dios. 2 Thessalonians, ang mga taga-Thessalonians, sila gitawag pinaagi sa ebanghelyo ni Pablo, o sila na nagpanuo, o sa ilang pagpagpanuo, sila na ngaluwas. Katungod sila, daan ng giplano sa Dios. Unsa man ang daan ng giplano sa Dios? Basahon nato kutro, primero, ang kahibulungan. Sa versikulo 1 o 2, si Pedro, apostol ni Jesucristo, nga gipili. Even Peter was chosen by God to be an apostle. Pero before he became apostle, mga kapatid, usa siya mahimong apostol, gipili usab siya sa kaluwasan from eternity past. Busa, mauni may tabo nga si Pedro misulat dito sa mga pinili sa Dios sa iyang lugar. Mano basa na to. Si Pedro, apostol ni Jesucristo, nga gipili sumala sa nabaluan ng daan sa Dios nga amahan, o gibalaan sa Espiritu aron mahimong masinugtanon kang Jesucristo o masinabligan sa iyang mga dugo. So dunay tulo dinhi may igsoon kamatuoran, kahibulungan sa plano sa Dios. Primero, kita sama ni Pedro gipili sa Dios before the foundation of the world. Gipili kita sa amahan. Gipili kita sa amahan. Nag-ingon nga gipili sumala na sa nabaluan ng daan sa Dios nga amahan. Kano sa amang tapilia? Well, let the scripture interprets the scripture. Ephesians chapter 1 verse 4. Kanang bahin sa pagpili, kanus aman pilia ang iyang mga tao nga giluwas o pagaluwason o gitagana sa kaluwasan. Ephesians 1:4. Diha kaniya ang Kristo sa wala pa matukod ang kalibutan, siya nagpili kanato, kauban si Pablo, kanato nga mga Kristohanon. Aron, maunsa man, aron kita mabalaan o dili masalawayon diha sa tubangan sa Dios. Di ba mao po gisulti sa 1 Peter chapter 1 verse 2? Nga gipili sumala sa nahibaluan ng daan sa Dios nga Amahan o ginabalaan sa Espiritu aron mahimong masinugtanon, dili man napason kang Jesucristo o masinabligan sa iyang dugo. So primero makita nato ang kahibulungan sa atong kahibulungan sa plano sa Dios sa atong kaluwasan, kita iyang gipili. Ikaduha, kahibulungan sa plano sa Dios nga kita iyang gibalaan. Ambot pasabot maigsuon sa gibalaan, dili kay ingon nga maglakaw ka nga nag-ingon ang kamot nimo da nga daw balaan, malumoy nga buutan, di maka buong o garapon nga naapoy lingin diri halo, dili na mao. Ang buot pasabot sa gibalaan sanctified. Ang buot pasabot sa sanctification gibulag, no? Pareho sa kintay ang adlaw, pila ka adlaw sa kasemana? 7. Kinong unong kaadlaw sahi sa Domingo. Nga naman, kaya yung Domingo, gibuwag, gibalaan sa Dios, gisanctify, separate from the other 6 days. Kaya tungod, ang ikapito, balaan ni iya para kaniya. Iya kining gibuhat alang sa pagpahulay, alang sa paglantaw sa iyang kahimayaan, alang sa pagsimba sa mga katawhan. Busa, ang adlaw Domingo, gibalaan gikan didto sa unom. Karon kita, gibalaan, gibuwag kita sa lihok sa kalibutan, sa karaghanan sa kalibutan. Manay buot pasabot
nagibalaan kita sa espiritu aron mahimong masinugtanon kang Hesukristo. Nganuman kay tungod ang kalibutan dili masinugtanon, masupakon, rebelde, kauban ta diha. Apan tungod ikaw gipili ng daan, busa gibalaan ka, gitawag ka, or mabuwag ka diha sa kalibutan. Mo na ibut pasabot, gibuwag ka sa kalibutan o ang pagbuwag diha kanimo, ang pag-sanctify diha kanimo, mo'y nilihok sa Espiritu Santo. Sa unsang pamaagi, ikaw gianak pag-usab sa gahom sa Espiritu through the instrumentality of the Word of God. Pinaagi sa instrumento sa pulong ang balang espiritu doon na siya'y kagahom. Akin sa katong makadungog sa pulong, iya kining pag-uhon, iyang gianak pag-usab. Mao na, mo ni kahibulungan sa plano sa Dios kanato. Ikatulo, kay bulungan ang plano sa Dios kanato. Kay tungod, primero, gipili ta. Ikaduha, gibalaan ta. Karon, ikatulo, gitubos ta sa Dios. Versikulo 2 again, nagiingon, nga gipili sumala sa nibaluan ng daan sa Dios nga Amahan o gibalaan sa Espiritu aron unsa mahimong masinugtanon kang Hesukristo o masinabligan sa iyang dugo. Matubos sa iyang dugo. So kita iyang gipili, gibalaan gikan sa kalibutan, gibuwag ta alang kaniya aron kita masinabligan, matubos diha sa dugo ni Kristo. Karon, ato pangutana, simple rang ba ang pagtuo kang Hesus? Now, timan ani, simple lang ang pagdawat og kaluwasan, iguras pagtuo. Apan ang pagtuo nga way kahibalo sa kamatuoran, mahimong pagbati lamang taphaw. Usabi ko, isarig naman ko, luwas na ko, karon nga namang naapon mo ko sa kalibutan. Nga naman, why pasukaranan, why foundation ng kamatuoran ang imong kaluwasan? Iguras pagbati. Apan wala gyoy unod. So busa, mingon si Pedro sa 2:2, 1 Pedro 2:2, paning kamuti ang way sambog nga gatas sa pulong sa Dios in order for us to grow in our salvation. Kinahanglan magtubo kita diha sa atong salvation. So, nakita nato kung sa kahibulungan ang plano sa Dios. Ang plano sa Dios unsa man gipili ta. Kanos aman, wala pa'y sinugdanan, wala pa buhat ang kalibutan, gipili ka ng daan. Karon, pag-abot sa atong panahon, gibalaan ta. Unsay gibabot pasabot sa balaan, gitawag kita, pinaagi sa pulong. Pinaagi sa pagpulong nga atong nasabtan, miliho ang Espiritu Santo ug gianak kita pag-usab. So tungod kita gianak pag-usab, musalig na kita sa kaluwasan, busa kita masinabligan na sa dugo ni Jesucristo. Mahimot matubos na ta sa atong mga sala. So, sa katapusan, ang kaluwasan buhat lang gyud sa Dios. Wa tay ingong parte ni Megsoon. Kay tungod ang kaluwasan iya kining plano from eternity past. Unya siya lang gyapon na nagpalihok nini, nagfulfill kanato. Kita igo lamang gitawag aron kita anak usab og diha sa pagkaanak nato usab nakasabot na ta mao nang musalig ta kay tungod sa pagkaanak usab tagaan ta diha sa pagsalig nga makaluwas. So ang atong kaluwasan wala sa atong lihok, wala sa atong buhat, bisa pag unsa pila ka usa ka libo pa ang imong relasyon diha sa mga relihiyon, dili na mooy nakaluwas ug makaluwas nimo. Kaya ang kaluwasan iya gyud sa Dios. Grasya gyud sa Dios. Imo lang kinang tuuhan. Apan ang pagtuo nato di magpabilin nga pagtuo lamang kay mahimo kining pagbati, taphaw. Kinanglan kini magtubo diha sa lunsay o way sambog nga pulong sa Dios aron kita magtubo sa atong kaluwasan. Kining tanan buhat sa Dios, wa tay parte. So, salvation is of the Lord, not of man. Dili ang pagpenitensya,
dili ang pagpalansang kana usana kada utang buhat kay wa nay pagtuo sa atong Ginoo. Busa ang ato mao ang pagtuo kang Hesukristo nga magtubo kita sa kaalam kay ang kaalam maoy makahatag nato kagawasan. Amen. Nasabtan ba maigsuon? Salamat sa Ginoo. Mag-ampo ta. Salamat Lord sa imong pulong nga mooy lamparahan sa among mga tiilan ug kahayag sa among dalan paingon sa kamatuoran. Ug ang kamatuoran mao lang gyud ang usa, mao si Kristo. Siya ang kamatuoran ng dalan ug kinabuhi. Walay makangadto sa amahan gawas kaniya. So Lord, hinaot pa nga ang among pagsalig sa among kaluwasan magatubo makita sa among kinabuhi na kami naagyod sigig kauhaw sa imong pulong og sa walay sambong naggatas sa imong pulong aron kami magtubo diha sa among kaluwasan. Salamat Lord, makining among pag-ampo, di lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.